They believe ng ilang ginaday, ng ilang gina-worship deserves their worship. Amen? They believe na ang ngayon yun nga simbahon ang Diyos. And they believe that the presence of God is with them. They believe that they can worship God even in the prison. Amen? Because He is an omnipresent God. Nailhan nila ng ilang Diyos na ginasimba is omnipresent God. Sama kang Joseph. Si Joseph igsoon, di kud lalim, mangyayang nagian. Laliman ka ng gibaligya sa iyang mga igsoon, gitraidor siya. Gitraidor. Kasi may gitraidor dire. May gitraidor ko sa kong best friend, ilong niya, mayapte. Si Joseph, gitraidor siya sa iyang mga igsoon. Gibaligya siya. Pero niundang ba si Joseph ug pagpangitak sa presensya sa Ginoo? No. Because he knew igsoon kung kinsa ang Dios nga iyang gialagaran. Same as true. Hallelujah. Bisan pa sa kinabuhi ni Daniel, taliwala sa kabangis, sa kahadlok, sa kadelikado, sa iyang sitwasyon, inside sa langob, wala siya'y kadaganan, igsoon. He is nowhere to go, wala siya'y kadaganan. All he can see is katong mga pangil sa mga kadagan pa aning ang mga leyon, kadagan pa aning ang mga leyon. Pero nagminatay ba siya hilak? Nagminatay ba siya sagad? Wala. But instead, he continues seeking the presence of the Lord. Tungod kay nakaila siya ng iyang Diyos presente sa bisan asang dapit. Hallelujah. Short testimony na ako. Nag-file ko para sa ako ang board exam, no? Dugay na kayo ni. And then maka-file me kung naa na may adtong mga 25 cases na kalima may nagputol og pusod sa bata, kalima may nagpaanak, kalima may nag-assist sa major operation. Ingana mo na mong ipasa sa PRC. Pero mga igsuon ang akong papel questionable na ay mga kulang. You know ang PRC sa may mga naka-experience na diri, grabe ka stricto. Bisan pag isa nimo ka papel ang kulang, di yung kakalusot. That time igsuon, wala na ko'y laing higayon. Kadto na lang yun akong time na mo adto og PRC. Last day sa filing. Bulahan ang naay Dios ug nasayod ang iyang Dios presente sa bisan asang dapit. I prayed to the Lord, Ginoo, ingon ang akong kauban, dili right time karon nga mag-file ko. Kay kulang akong papel, daghay bikil ang akong papel, Ginoo. Pero I believe that you are my God who will order everything. Neto ko mga igsuon, o dito ba dyan ko natunong sa pinaka-istrikto o kinahadlukan nga window sa PRC. Pag-abot na ko dito mga igsuon, kay kailagi kong kinigit nga babae, grabe yun, di ka-istrikto. Ginoo, mamuhat yun ka. No, kaning Kristuhanon ta, wala tayong lain nga palabanan. Amen? Ang Diyos ra yun. Ginoo, ikaw naging mamuhat ani Lord. Be with me. Kung sinay tabo mga igsuon, katong babae, nitindog siya, nilakaw. Alangan magpasagdan ko nila dito, no, nga ako namang pila. Gitawag ko sa isa na next window. Ingon siya, ma'am, dali diri ma'am, diri ka sa ako nga magpa-check ma'am. Nibalhin ko igsuon kay nilakaw ang istrikta nga babae. Niingon ang lalaki, ma'am, kani ma'am, i-photocopy sa ni ma'am ha, moni-moni ang imong sundon. Nigawas ko mga igsoon, pero before ko nag-photocopy, Lord, kabalo mo asa ko nag-pray sa CR. And I know that my God is everywhere.
bisan pa, ug na ako sa CR, the Lord will listen because He seeks your heart. Amen. Hallelujah. I pray to the Lord, I know this is not the right place, but Lord, have your way, Ginoo. Sige ko gampo sa CR. And then, pag amen, Lord, I am confident nga mahuman na ko ang akong trabaho karon. Then, ay, nibalik ko dito mga igsoon. Ang katong lalaki nga nag-receive sa akong papel, sige ra siya smile sa ako. I don't know, basin ang himaya sa Ginoo nga nakita sa ako. Sige ra siya smile. Check, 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 check. Hangtod na human ang akong papel. Ako nauna may nga, sir, kulang ra ba na, sir? Pero ay na lang. Kay basin, no? Pero kitapunan sa hamili nga dugo sa Ginoo mga igsoon. Wala niya nakita ang kulang sa akong papel. And then, ma'am, mauna ni ang imong schedule, ma'am. Masulat ng imong pangalan, ma'am. Good luck, ma'am. Makatake na yun ka og exam. Hallelujah. Amen. Dalay ko ng atong buhay. He is everywhere. Ang kulang lang, mga batanon, is the way you are asking God. Kanang bitang imong eagerness nga, Lord, please, Lord, kanang mangayo dito nimo Ginoo. Your consistency in asking the Lord, kanang lang yun. Because you believe nga, kaya ko ni, ako na gud ni, bright ba ako, takkan ko yung mga pamahagi, kabalo ko sa mga teknik, ako na gud ni. Dili ganahan ang ginawa na. Ang gusto sa Ginoo kanang mahimo kang dependente sa iyang presensya. Kanang permite ka mangita sa iyang presensya. Remember Zacchaeus, taliwala sa iyang pagkamakasasala mga igsoon, he overtake the crowd. Tungod kay na siya'y desire sa kasing-kasing to know who Jesus is. Amen. He made efforts. Muna kong gina-emphasize. If you want to seek the presence of the Lord, you have to make efforts. Amen. Hallelujah. So balik na mga igsoon. Our God is an omnipresent God. Bisan asa mga igsoon, bisan pa sa prisuhan, bisan pa sa sitwasyon, ni Paul ug ni Silas mga igsoon, nasayod sila nga ang presensya sa Dios uban nila. Ikaw igsoon, kung kaila ka, kung kinsang imong ginasimba, walay rason nga dili ka makasimba sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Pero kung wala ka makaila, kung kinsa imong ginasimba, you will just worship like this. You are magnificent, eternally, oh, wonderful, glorious. Uy. Pero kung nasayod ka, that the one you are worshiping sa langit igsoon, at the sound of His name, all the angels will bow down. Nga ikaw, nga wala makaila di ay sa imong gisimba, lakaw-lakawan ra nimo. Hallelujah. He is an omnipresent God. Walay rason nga dili ka makasimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran kung nasayod ka kinsa siya. Amen. Amen. Ikaduha, letter O. It stands for overflowing joy within. Ingon sa James 1:2-4. Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds, for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let the steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Hallelujah! Pagkanindot ni Ana, mga igsoon, overflowing joy within. Wala nakapugong ang mga pagsulay, ang hardship, ang mga pangos, ang mga labhag, no? Mga labhag nila Paul and Silas, wala nakapugong sa kalipay nga ilang gibati.
adlaw magabi. Hallelujah. Church, this is not about the music. This is not about the accompaniment. This is not about the quality of the voice. This is not about na oy siya ragyod ang dawato nga pagtay. Kaya iyang tingog murad siyang si Sarah Hieronimo. Dili. It is about a right heart nga haum sa kasing-kasing sa Dios. Pareha kang Paul and Silas. Wala sila'y guitar, wala sila'y drums, wala sila'y backups. Siguro, si Paul ang kusog og tingog, si Silas ang iyang backup. Ang butong na bakahay nag-second voice nila atong panahon na. Basta kay sila rag yung duha ang nanganta, mga igsoon with their right heart. Nga konektado og haom sa kasing-kasing sa Dios. Hallelujah. Why we keep on going to church? Nganong mangita man kita, tuon ay mga batanon diri nga karon nga bulan mo simba, sunod bulan di na po, sunod Domingo na ana po. Panagsadya na manggod na ana po lagi siya. I believe na yung mga batanon ano, nganuman mangita man yun ka o pagdayin. Hallelujah. Nganong mangita man yun ka sa imong mga kaubanan diha sa mga pagdayin. Nganong ganahan man yun ka mo kanta bisag yabagyabag, bisag dili mawang lyrics. Nganong ganahan man yun ka mo kanta, nganong ganahan man yun ka mo worship sa Ginoo, taliwala sa bisan unsang sitwasyon sa imong kinabuhi. Nganong ganahan mo jud ka mo daig, ngano man dahil nakakaadik ang saya na hatid nito. Tuo ba mo ana mga igsoon? The overflowing joy. Pinasahi nga kalipay, pagkanindot kaayo ideklarar ang pagkahalangdong sa Dios, pagkanindot kaayo ideklarar ang pagkamaayo sa Dios, pagkanindot kaayo ideklarar ang iyang pagkamilagroso. Moyon ba mo ana sa ako mga igsoon? Hallelujah! That joy, unspeakable joy, incomparable joy, pinasahi nga kalipay igsoon, ang imong mabati sa dihang magdaig ka diha sa Espiritu kamatuoran, sa dihang magdaig ka diha sa presensya sa Ginoo. Nindot kaayo mga igsoon ang pagdeklarar sa iyang pagkamaayo. In the abundance of your heart, it will be delivered diha sa imong mouth. Kung ang imong kasing-kasing mga igsoon puno sa pagpasalamat, dili ka pugngan, may nagyugan salamat Ginoo. Praise be to your name, Lord. Hallelujah. Ingani pud ang kasing-kasing ni Paul and Silas. They have this overflowing joy within. Hallelujah. Number 3, renewed strength from the Lord. They were able to worship God. Siguro ang uban adto nakuyapan, liman ka ng bunalan, and we don't know kung init ba ka ito atong panahon na, or kung sa ilang sitwasyon, basta kay gibunalan pag-ayo. Kung inyong basahon, gibunalan pag-ayo. But they still, they were able to worship God. Hallelujah. Because their strength is renewed by the Lord. With all those bunal, mga igsoon, taliwala ni atong daghan nga mga bunal. Taliwala sa kaulaw. Taliwala sa kakapoy, sa pamaol nga ilang gibati tungod sa pagbatikos sa mga katawhan nga nagpalibot kanila. Ang ilang lawas puno og labhag, puno og bunog, na puno siguro og samad mga igsoon. And then sa ilang pagkapriso, dili siguro gyud sila kalihok. Kay ang tugon diri di ba kung gibasa ganina, hugta ang ilang mga gapos, plus ang ilang mga tiil.
basta-basta ang ilang kaagi. Dili basta-basta ang kakapoy, ang dehydration nga ilang kasinati. I believe na dehydrate sila atong panahon na. Ano man, blood, nang gawas sa ilang lawas siguro. And then ang kauhaw, ang singot, no? Too much sweat mga igsoon, makakos ng dehydration sa atong lawas. No? Hallelujah. And if we are dehydrated, kapoy kayo na yung lawas. Si Paul and Silas, they are maybe physically weak netong panahon na. Sama po sa atong pagpangalagad sa Ginoo. We cannot deny nga usahay kapuyong ta. Kung sa may wagi kapoy, ako di gyud ko makalilong. Usahay akong itago sa akong self, but the Holy Spirit will tell me, you are tired. Ingnon dyan ko niya. Rest. Hallelujah. Kamu, gipang kapoy ba mo? Sa inyong ministry as a leader, di kapoy na dyan kayo sa pamadlong ti. Napagaw na dyan ko ti, di ko paminahon ti. Dili lalim mga ibang leader, kapoy, yun kaayo itawon ti. Dili lang isa kabatan mo nang imong sunod-sunuran. Uy, itawon, mag-apil mo prayer meeting. Uy, ito, pangapil mong service, kaya wag yung tayo pundo. Ako rin yun isa nagluto sa mong balot, karoon pa nagsadyati, kakapoy ba, ani? Uy, katrabaho. Ikapoy ba mo, mga leaders? May I see the hands of our president sa Kaga Church? May I see your hands? Alam, maulaw mo? Asa naman? Okay, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dunay mga panahon, mga igsoon, you cannot deny, Lord, gikapoy naman ko. Kapoy na kaya, Lord. Gikapoy ko physically, gikapoy ko emotionally. Ingon pa ang among leaders sa church, te, gikapoy na kong hilak, te. Umayo kong paghilak, para di kakapoy ang hilak. Hallelujah. Kung gikapoy ka igsoon, ingon si David, ang Ginoo mao ang akong kusog ug taming, kaniya ako nagsalig, kitabangan ako niya, busa maglipay ako, ug daygon ko siya pinaagi sa akong awit. Ang Ginoo mao ang kusog sa iyang katawhan, hallelujah, ug siya ang dalampanan sa iyang pinili. God will be your strength, igsoon. Kung gikapoy ka, physically, emotionally, spiritually, God will give you strength. Ligunong sa Dios ang imong mga tuhod, aron makapadayon ka, makalahutay ka sa pagluhod sa mga bagampo, aron makalahutay ka sa imong ministry, aron makalahutay ka sa gisangon sa Dios sa imong kinabuhi. Kung nakulangan kang kusog, igsoon, niingon si Isaiah 40:31, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton ug bag-ong kusog. Hallelujah. Manlupad sila daw agila, mannagan sila ug dili kapuyan, manlakaw ug dili maluya. Palakpaki ang Dios, igsoon. Praise God. Hallelujah. Paul and Silas that time, maybe physically weak, kakapoy sa ilang lawas, but their God is stronger. Hallelujah. When they start praying, when they start singing praises to your Maker, it's on, dunay niabot nga dakong linog. Dili basta-basta nga linog. Linog igsoon nga nakabugto sa mga gapos. Linog igsoon nga nakapaabri sa mga pultahan sa prisuhan. Hallelujah! Pagka kusog nga linog. Paul and Silas may be physically weak, but their God is stronger. Amen.
Unang sa imong kaluyahon, Nixon, have strength in the Lord. Dili ka niya biyaan. Dili ka niya pasagdan. Hatagan ka niya kung gusto. Muna ngayon na paghilag-hilag, Nixon. Dool sa Ginoo. Pag-charge. Lord, I need strength. Give it to me. Lord, kagib ako na bayagin ko, tagay ko kusog, Ginoo. And God is willing to give strength to you. Hallelujah, hallelujah. Sunod mga igsoon, letter S. No, dali rata no. Ningnan mo. Letter S. Sufficient grace of God. Hallelujah. Sa 2 Corinthians 9 to 10. Ingon siya, apan ang iyang tubag mo kini. Ingon si Jesus, igo kanimo ang akong grasya kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa ikalipay ko pag-ayo, ingon si Paul, ang pagpasigar ko sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tungod ni Kristo, gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, o mga kakulian, kay kun huyang ako, likon hinuon ako. Grabe no? Muro kung imong tanaw sa English, ayon ni, imbis kay weak siya, strong na noon. Why? It is because of the sufficient grace of God. Yes, we know. Yes, you know in yourself nga naatay mga weaknesses, mga igsoon. Doon natay mga kaluyahon. Musugutan sa dili. Di ba? Natay mga weaknesses. Kinsay walay weaknesses. Dili tao. Tao tayo tanan. Naay mga weaknesses, mga igsoon. But if we have that weaknesses, diha ma-display ang pagkagamhanan sa Dios. Pulihan sa Dios ang mga weaknesses sa iyang gahom igsoon. So walay rason o dili yun igo ang rason mga igsoon nga dili ka mo padayon tungod sa imong mga kahuyang, tungod sa imong mga weaknesses, because in your weakness the power of God will be displayed igsoon tungod sa pinasahi nindot, sakto, sobra-sobra, sufisyente o sobra-sobra pagyud nga grasya sa imong Dios. Kanabitong dili unta na taangayan, pero iya tang gipakaangayan. Lakpaki ang Dios sa anak mga igsoon. Hallelujah. That is one of the reason nga nung si Paul o si Silas nakahimo sa pagdahay taliwala sa ilang sitwasyon because of this sufficient grace of the Lord. Hallelujah. Your grace is enough. Pagkalinot sa kanta, your grace is enough. Your grace is enough for me. Hallelujah. Amen. Muna'y rason na bisan pag nagpandemya igsoon, dagay pagsulay sa eskwelahan, dagay pagsulay sa panimalay, o dagay pagsulay sa bisan asang dapit na akakaroon ni ini nga kagabhiyon tungod na sa grasya sa Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Sunod nga butang mga igsoon, letter H. Paul and Silas were able to worship God amidst hardship because letter H, they are and they were hatred free. Amen. Nahilo man mo, basig na mo yung mga hatred diha ang ibang taguan. Hallelujah. Siguro kung dagmanan ka igsuon, di ka mahimutang ba o di ka kapanimalos. Mayon siguro ka kaisa lang, brad. Kaisa lang. Kaisa lang yun. Diri ba o? Sobra na ka ba? Kaisa lang. Mga na siguro ka no? Dili ka kapugong sa imong kaugalingon. Bayag sa kuwan. Gipaka
ipakaulawan mo sa Facebook. I-post ko na ko yung dagway nga natulog nga naglaway. Bantay lang dyan eh. Mubalos yun ko. Ipakaulawan yun ko. Si Paul and Silas maigsoon, napakaulawan sila. Taliwala sa daghan nga mga tao. Kibutang-butangan sila mga igsoon nga nagtudlo o dili daw mao. But they are hatred free. Amen? Wala sila magtumot mga igsoon. Wala sila ikaligot-got mga igsoon. Hallelujah. Sa atong kinabuyusan na mga character nga aula pa nato na surrender sa Ginoo. Kanang imong espiritu nga dili mapugnanon. Ingnon ta kaigsuon. Wala pa namunga ang balang espiritu sa imong kinabuhi. Kay ang bunga sa balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi, dunay pagpugong sa kaugalingon. Dunay gugma. Dunay pagpaubos. Hallelujah. Pero kung naa ka ini, dili ka makadaig sa Ginoo. Labi nagmakit-an nimo imong igsuon nga gikaligut-gutan. Likanta og nalipay ug dako kay ikaw aniya. Kanta-kanta. Uy, kalami na lang yun. Laparoon. Kanta-kanta nalipay ug dako. You cannot worship God truly, in spirit and in truth, if you have this hatred sa imong kasing-kasing. Ubod sa Dios nga tangtangon na igsoon. Hallelujah. Ubod sa Dios nga ayuhon na nga samad sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Paul and Silas, taliwala sa gibuhat sa mga katawan sa ilaha. They have this peaceful mind. Hallelujah. They have this peaceful heart in them. And they have this righteousness in them. Muna'y naghari sa ilang kasing-kasing, dili ang kalikot-kot. Kay dili na kaubuton sa Ginoo. Amen. Hallelujah, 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 Jesus. Next. Letter I. Inspired by the Word of God. Paul and Silas believed that the Word of God is true. They believed igsoon that the Word is full of promises. And they believe that the God that they are worshiping igsoon is a promise keeper. Amen? A word keeper. That is why even in the midst of hardship, they were able to worship God because they are inspired of the Word. Hallelujah. Are you still inspired with the Word of God? Inspired pa ba ta sa pulong sa Ginoo? Amen. O sa iya haragit ka na inspired tibuok nimong kinabuhi? Sa imong crush. Hallelujah. Inspired pa ba ka sa pulong sa Ginoo? O napulihan na sa trend, igsoon? Are you still giving value to the Word of God? Or wala natin kay sakit ang pulong sa Ginoo ti? Sometimes, ginapili na lang nato ang atong paminawon. Young people, ginapili na lang nato ang atong paminawon. Kung sa pagpaminaw nato, pabor sa ato ay. Kung sa pagpaminaw nato, akali, lumias sa dalunggan paminawon. Uy, amen! Amen! Ay, kapusog mo, amen? Pero pag-abot sa pulong sa Ginoo, na pagpanton, pagbatlong, pag-correction, pag-rebuke, igsoon, you will end up saying, judgmental si pastor.
Naaba na diri mga batanon. Hallelujah! The Word of God, wala na kulangan, wala na kuhaan, because it is inspired, amen, by the Holy Ghost. Tinuod, hinimo og tawo, but inspired by the power of God, igsoon. Ready to correct you, to rebuke you, igsoon, for your life to be righteous before God, so that mahimo kang angayan pag-abot sa pagbalik sa Ginoo. Kayong sa to, walay kunot, buling, o mancha ang makasulod sa ginharian sa Diyos. Only those who are pure in heart can see God. Ingon pa sa Mateo. Kunya kung ang imong kasing-kasing sirado sa pulong sa Ginoo, when it comes to correction, igsoon, when it comes sa rebuking, sa mga daot nimo nga binuhatan, kung sirado ang imong kasing-kasing anak, mahimo kang bunsay sa pagpangalagad sa Ginoo. Kailan mo bunsay? Kanang tiguang na siya nga kahoy, pero wa siya ning tubo. Kung dili ka magpabadlo, kung dili ka magpatuo, igsoon, mura nagbunsay. Nindot siya tanawon, kahoy nga gamay, pero wala niya nabuhat ang iyang purpose nga pagkakahoy. The kahoy will give us shield, the kahoy will give us lumber, pero ang bonsai, unsa man, sa mata lang siya. Sama sa usa ka Kristohanon nga dili magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Murag nindot tan-awon physically, spiritually, astang payata. Hallelujah. Suko na mo. Hallelujah. Praise God. This is the word of the Lord, my son. If we believe in God, just like kang Paul and Silas, my son, they worship even in the midst of trouble because they know who they are worshiping. If we believe who God is, we will believe His word. Ano ka simple? Amen? We will believe His correction. Amen? We will respect and obey His word. Pangutanon ka, tuo ka kang Ginoo? Tuo ka kang Jesus? Tuoy! Pero kung imong sultihan sa pagkabalaan, ari ko tuuan na, you are a liar nga nituo ka sa Diyos. Because if you believe who Jesus is, you believe in His word. Amen. Whether it hurts, bisan pagsakit, igsoon kay tinuod sakit ang pulong sa Ginoo, sama siya sa espada nga duhay sulat. Ang espada o sundang atong magitan ang hait diri ara. Pero ang pulong sa Ginoo, duha ang hait. In anak kasakit kung maigo ka sa pulong sa Ginoo. Pero very precious nga pagkaigo sa pulong sa Ginoo kay buot sa Dios nga muhaptong ka sa pagpangalagad kaniya. Amen. Hallelujah. Sad reality. Daghan karon nga mga batanon, gahi na kaayog mga liog. Kanang maglisod og disciple si pastor, maglisod og disciple si leader. Ang cell leader, saan ako naman yun din ako magsigig pangalot bisag walay kuto. Kay naglisod og saon, ano man, tungod kay naa sila kakagalingon nga mga prinsipyo na dili haom sa pulong sa Ginoo. Igsuon. Kung gusto kag prinsipyo, ang prinsipyo sa Dios mao'y sunda. Kay ang prinsipyo sa Dios pang eternidad ni, pang langit ni. Amen. Muadto tag langit? Tulog naman siguro ning mga ineksay. Muadto ba tag langit? Dawaton nato ang pulong
Si Paul and Silas, even in the prison, were able to worship God. Tungkol kay gitipigan nila ang pulong sa Diyos sa ilang mga kasing-kasing. Tinuod ang giingon ni David, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Bisan asa ka mo adto, balon nimo ang pulong sa Ginoo. Mao nang walay kahadlukan igsoon ingon ang Dios. If I am with you, no one can be against you. Matod pa sa iyang pulong. Hallelujah. Unang si Paul and Silas, wala sila nahadlok because they are inspired by the Word of God. Next! Last letter P. P stands for powerful works of the Holy Spirit in their lives. Hallelujah. Na sinating ipulog ni Silas mga igsoon ang pagpamuhat sa gahom sa balang Espiritu Santo in their entire journey. Ang pagkaluwas sa mga katawan nga ilang ipangsangyawan, the way they evangelize, their boldness in preaching the word, ang ilang kaisog mga igsoon, it is because of the powerful works of the Holy Spirit in their lives. Hallelujah. Tungod sa gahom sa balang Espiritu Santo, they are unstoppable bisan pa sa ilang sitwasyon. Nga bisan pa mga igsoon, nangaabri, di ba paglinog, nangaabri o kalit, nangatangtang ang ilang mga gapos, nangaabri o kalit ang mga pultahan sa prisuhan, mga igsoon. O pagkakita sa gwardya, nasa naman dali-dali siyang nidagan padulong sa mga priso, mga igsoon. Wala na gyud, apre na gyud ang prisuhan. Kung saan kipuhat mga igsoon sa gwardya, magpakamatay siya, kay siya man ang kasapan o siya man ang lutuson sa mga nagsugo sa iya, sa mga opisyalis, mga igsoon. Kung nakalugwa ang mga preso, magpakamatay ang gwardya. Pagkakita ni Pablo mga igsoon, ningon si Pablo, ayaw nagbuhata, na arami diri tanan, walay nang dagan, walay niikyas. Kung kamo adto pagkaabri, mauna ni, this is freedom, let's go! Dagan agad siguro mo ba? Pero si Paul o si Silas mga igsoon, tungod sa gahom sa balang Espiritu Santo, they believe that where they were that time, God will move. Hallelujah! Wala sila ng lakaw. Naarami diri ayaw pagpakamatay. Ibang gwardya mga igsoon. Action. Grabe ni purog. Hanakit. Kay na-amaze siya sa buhat, sa gahom sa balang Espiritu Santo mga igsoon, sa gahom sa Dios ni atong takna. Grabe ni guro, padulong dito, ilapulan sa ilas. Hallelujah. Kung sa giingon sa gwardya igsoon, Turog that he cannot contain. Hallelujah. Unsay angay na kong buhaton, sir, para maluwas ako. Hallelujah. Pinakanindot nga pulong nga nadungog ni Paul o ni Silas. Diba mga evangelist? Sa mga evangelist dire nga mga NXA. Hallelujah. Kung muingon na gani ang imuhang classmate, kung muingon na gani ang imuhang amiga, ang imuhang best friend nga, Brad, kung sa magiday ng kaluwasan, di ba bakting na imong dalungan, uy, chance na ni, sang
Brad, ang kaluwasan, mauni. Hallelujah. Pinakanindot igsoon nga nadungo ni Paul and Silas ni atong gabiona. Sir, unsay akong buhaton, sir, para maluwasan mo, sir. Hallelujah. Simple ang tubag. Sa ligid ng Ginoong Jesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Kita igsuon, bisag klaro na kaayo, sige kagampo, Lord, luwasay tao ng akong mga ginikanan, Lord. Basig ma-imperno sila, basig pag-abot sa rapture, ako rin madala, akong mga ginikanan, mga bilin, Lord. Please, Lord. Pero ikaw nga nasayod sa kamatuuran, bisag kitagaan na kag-tsansa sa makadaghan mga igsoon, kitagaan kag-chance to speak the word to your parents, to your friends, mga igsoon, sa imo mga barkada, daghan na nga mga higayon nga nang labay para makabaton kag time to speak the word of God to them. Pero usahay mo ingon ra ka. Moingon ang imong friend, Brad, sulti daw ko ang imong Bible, be. Moingon dayon ka. Samo ba? Tadulat ang basketball ta, kalagot ni Moy. Agoy. Ngayon ang utanas ako, Ana siya. Te. Ngayon ang utanas ako, ate nga. Unsao naman tong mga tao na wala na sangyawan sa pulong sa Ginoo, wala na abdan sa pulong sa Ginoo, pero nangamatay man sila, te. May perno to sila, te. Kamoy tubag, pe. May perno to sila, dili. Ulay tao, asa tao, dere. Ang pangutana, kadtong wala na abdan sa pulong sa Ginoo, kung mga matay sila, maimperno ba sila? Maimperno dili. Maimperno. Ingon ko sa ako ang young people, the only way to heaven is Jesus. Kung dili siya mutuo kang Ginoong Jesus, he or she will be perished. Diba? Memorize kayo na nato ba? John 3:16, for God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should perish, but have an everlasting life. That whosoever believeth on him should not perish, but have an everlasting life. Kadtulang nituo kang Jesus. Kung wala siya mituo, kung wala siya nidawat kang Ginoong Jesus, dili gid siya malangit igsoon. Ingon ang young people, ti ang akong realization, ing anak di ay kabugat ang akong responsibilidad, isip na sayod sa kamatuoran. Are you catching the vision? Amen. Hallelujah. Imong friends, imong classmates, imong co-workers, wala ka kabalo og hangtod kanus ara ang ilang panahon din hiniining kalibutan. Ang pangutana, doon na ba sila'y nailhan nga Diyos sama sa imong nailhan nga Diyos, mga igsoon? Si Paul and Silas, they have their great chance to escape, but they didn't escape because they believe na kung asa sila kibutang sa Ginoo, bisan pag hardship, kabubuton sa Dios, kay naay luwasod nga kalag ditong dapita. Igsoon, wherever you are now, nagtrabaho ka, estudyante ka, God will move there through you. Munang ikaw nga
kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ayaw magsunod sa trend sa kalibutan. Ti uso naman ni karon ti kita-kita ang tiyanti. Ayaw nagumibat lunga ti. Uso naman ni karon ti. Di may main sa mga friends, kung di may mapakita sa mga tiyanti. Si ate ba kay dili man gid mi ganahan tawagon nga killjoy mi ti. Kung pagkain mi baso, mo inom gid mi ti. Kay inon man mi killjoy. That is not killjoy. Nakabasa ba mo pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga ang mga killjoy makaadto sa gingharian sa langit. Hallelujah. This is not killjoy, no? Ang gitudlo sa pulong sa Ginoo is not killjoy. It is righteousness. It is holiness. So, ug buot sa Ginoo nga mauni ang imong bantayan. Ingon ang pulong sa Ginoo in the last days. Hallelujah. Mahimo ng dautan ng mga tao, unta ng mga igsoon, ng mga NXA, ang mga batanon sa Assembly of God, sahih. Dili mahimong dautan, dili mahimong sunod-sunuran sa kalibutan, igsoon. Pat ilang pasaktan nga ang himaya sa Ginoo mo'y mag-shine sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Tungod kay kinsa man di ay ang gamiton, dili man pwede nga mubangon si Paul o si Silas. Sugot mo. Mubangon sila, haka ko sila karon dapit gipanglubong. Mubangon sila para sila ang magwali. No! This is your time to shine, church. This is your time, NXA, to preach the word, to spread the word. Malipay ko sa realization sa akong bata nulingon siya, ingana day kabugat ang akong responsibilidad. Isip na kabalo sa kamatuoran because there are those people nga padulong sila sa kamatayon, nga kinahanglan maabtan sila sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Igsoon. Basin sa una, dasig ka sa pag-evangelize. Dasig ka sa pagdasig sa imong mga kaubanan, pero karon dili na. Kay basin ang gahom sa balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi, agip po na lang. Kailan mo agip po? Gamay na lang kayo ba? Kulang na lagi sa katulog sa tubig, mapahong na. Pangutan na daw ang imong kaugalingon. Wala na ba nimo na sinati o nabati ang samang kadasig nimo kaniadto? Hallelujah. Church, in worshiping the Lord, in worshiping God, sama sa gibuhat ni Paul and Silas, the Lord will be glorified. The Lord will be magnified. Hallelujah. And if He is, He will give you joy. He will give you peace. He will give you healing. I request the musician. Hallelujah. Kung daygon nimo ang Ginoo sa espiritu sa kamatuoran, hatagan kaniya og kagawasan. Kagawasan, mga igsoon, gikan sa mga nakapababag kanimo sa pagduol sa presensya sa Dios. Kagawasan, gikan sa mga kasakit. Kagawasan, gikan sa mga gapos nga gibutang sa kaaway sa imong kinabuhi. If you will worship
the Lord in spirit and in truth. Hallelujah. Just like how Paul and Silas worship God. Pag-abot nga hapit na ang tungang gabi, instead of crying, igsuon, instead of questioning, instead of murmuring, they choose to worship God. Hallelujah. Igsuon, young people, doon ba'y nakapagapos kanimo karon? Ginapos ba ka sa imuhang past, sa imong kaniadto? Ginapos ba ka sa guilt nga gimutang sa kaaway diha sa imong una-una, diha sa imong kasing-kasing? Permiti ka ginaremind sa kaaway, makasasala ka, maubiyan na imong gibuhat, dako ba ka imong gibuhat ka sana, makasasala ka, you are not worthy. Ingnon ka sa kaaway, ginapos ba ka, anak? O ginapos ba ka, igsuon, young people, sa addiction? Te, gusto na yun kung makawala, ane. Dili ko ganahan, ane, te. Dili ko ganahan ang addiction sa online games. Te, mura na kong multo. Ang akong mga iPads, dad ko na kayo. Itong na kayo akong mga mata, te. Di na ko ganahan, ane, addiction, te. Ginapos ba ka, ane? Ginapos ba ka, igsuon, sa sala? Sa pressure na ini nga kalibutan, gigapos ba ka sa imong kabisi? Walay kabutangan sa imong kabisi, sa trabaho, halos di na ka matulog pagpaningkamot because you are a breadwinner sa inyong family. Ginapos ba ka nga pressure? Ginapos ba ka sa balatian? Dugay na nimo gipati nga balatian. Ginapos ba ka na, Ikson? Ingnon ka, Jesus had won the victory for you. Palakpaki ang Diyos. Hallelujah. God will give you an unrestrained life. Gusto sa Diyos, kahatagan ka, dili kinapos nga kinabuhi mga batanon. Kung ikaw na nga batanon, nga naglong, nag-desire of freedom, kagawasan, karon nga gabi, ipahigawas ka na sa Diyos. I am inviting you to come forward, come before the Lord, just like Paul and Silas, gipreso sila Ikson, gibutang sila sa kinasukan nga David, aron dili sila makawala. But when they start worshiping the Lord, hallelujah, when they start praising the name of the Lord, namuhat ang Diyos, hallelujah. God will give you an unrestrained life. Come on, woo, hallelujah, just worship the Lord, hallelujah. Oh, Jesus, moving in the midst. Hallelujah. I worship you. Yes, Lord, we will worship. I worship. You're here, working in this place. I worship you. I worship. You are here, moving in this place. Worship you. Just worship the Lord. Just worship the Lord. And all the bandages in your life. So, mga bukto at tananggapos sa imong kinabuhi. Pagtagpo sa presensya